Mukabat sa 47 ka mga residente sa Tudela sa isla sa Camotes, probinsya sa Sugbo ang nakasinati og pagpanakit sa tiyan ug pagkalibanga human mikaon og lechon. Mato ni Dr. Mario Juyag, spokesperson sa Provincial Health Office, nga dili pa sila makasulti kung food poisoning ba ang nahitabo sa mga pasyente apan posibleng kontaminado ang gikaong lechon. Sa dulan 47 ka mga biktima, 15 niini ang gidala sa ospital apan ang 11 ka mga pasyente gipapauli ra sab dayon sa ilang panimalay. Pabiling gitambalan ang upat ka mga bata nga sila si Rian Racaza, igsuon niining si Ian Jasper, John Vincent Orge ug ang igsuon niining si Ira. Si Ryan Racaza ang amahan sa duha ka mga bata ug nakakaunsab sa lechon, nibutyag nga nakasinati na siya og sakit sa tiyan human sila mikaon sa lechon nga gipang-apod-apod sa usa ka construction site apan iya lang kining gibaliwala. Pag Martes na siya nakasinati nga mura na siya matumba. Mato ni Dr. Juyag nga nasayran sa ilang medical findings nga ang mga pasyente nakasinati og amoebiasis. Dugang ni Juyag nga magpadala sila og team ngadto sa Tudela, Camotes aron sa pagsuta sa gigikanan sa tubig nga mao'y gigamit sa paglimpyo ug pagluto sa baboy nga gihimong lechon.